unsa oras na hitabo ang maong pagdahili sa imong nadumduman? Alas 7:20 ma'am. Alas 7:20. Kana nga oras asa ka nakaplaster ana si Rabi? Sakyanan ma'am. Sa jeep. Oh, sa jeep. Asa nga area sa jeep ka naglingkod si Rabi? Doon sa driver ma'am. Front seat ka. Dili ma'am, parang wala driver. Mm-hmm. Ang sakyanan ma'am, kaya atbang na timpranan ma'am. Ito ang dire. Driver, konsepta ko lang ito. Dire, Diri ka dapit sa tuo. wala. Sa wala diri sa likod din sa driver. Karon, Mag-turn over sa kadali lang. Ma'am, dahulog ma'am. Ayan na. Dahulog, dahulog. Karon, ilingit ako dito sa bang. Karon, kita man ang down. Nakakita pa mga tao ato. Nga naay Nanay per down, nanay si kita to. Karon ako mga kaubanan dito sa jeep ma'am dito sa puntahan. Mo to nangambak nangagan. Karon mo dagan pud ako. Karon pagdagan ako, naguot man. To balhin na pud ko sa pikas ranan. Sa likod, sa likuran. Oh, dire na po. Dito ko nang lingkod ng primero pero dire na po sa kuan. Tras. Kaya gusto ko muna ako mo panaw kay ipit mo ko sa mga tao na mga kuan sa tao. Sa karon sa kuan. Kailangan mo muna sir na adto ka sa pikas nga lingkuranan para makadagan ka. Oo, kadagan tama. Karon kay akong katbang ato ma'am babae. Karon dihang tapok naman sa ganghaan ma'am. Dihang nakita na akong mga bato mama na sa mo ma'am. Puro na yung tatanong. Git ako pananaw ma'am. Wala ko na kayo naiwaton. Git ako pananaw. Pagkuan di alsa ang sakyanan ma'am. Wala sa live pastor na ako ato na pud ko kabalo ba. Nadala sa yuta. Oh, alsa murag ana ba alsa. Dihang na kahuman sa namingaw naman ang kuan palibot. Dihang na ipit man ko dire. Ipit ang duha ka tienda ko. Katong isa napay kauban ako nangayog tabang. Nangayog sa kuan sa Ginoo, sampit sa Ginoo ba. Tabang Lord. Sa ilo ako sa akong mga salaw, akong pamilya safety sila. Mga toilas niya nakingog. Sa jeep mo sir no sulod sa jeep. Kining na Unsa ka kaning taon ni? Unsa ka dako ang espasyo nga imong makuan nga kanang bitaw nakaginawa ka. Space niya. Mm. Kini maanak pa na ako sir. Wow, one bit. makabin. Makaanak. Andere gamay ra na space. Andere may bakul ako space ako. Bulok. Saka kuan rin na mga bakal na sakyanan ba. Na bakal rin na koy post dire ba pag ipanghikap na ako ba likod ba pili. Awang kadukan ako ato basig mo. Mo po na ma'am si maanak ko. Para gyud na dapat paghikap na ako malikod naman tapos i-press na siya kay agi na bar down. Hindi na gito mulihok. Sir, ang imuhang mga kauban sa jeep, nakita ko ba nimo sila? Wala na ma'am, kay kangit-kit naman ako makita dito ma'am. Pero mahikapan na ako itong kuan. Kauban ako. Pero sa pagikap nimo sila, wala na ba sila sign sa ilang ginagawa? Wala na ma'am. Dahil tara isa katong ngayon kuan. Masaya na sa Ginoo. Pero ano, pila ka oras galing kasulod sa jeep, sir? 11 hours. 11 hours. Sa 11 hours nimo, sir, ang imuhang katong nagunita nimo nga na may nanawag og Ginoo. Nagalihok wala sa sir. Wala na ma'am. Wala yun. Higit na ma'am. Dahil sa kuan mayota. Sir, kini ang atong survival mode, sir. Giunsa nato nga maka-survive ka no sa nahitabo, sir. Na naanag ka dito sa ilalom, wala na area nga makaginuwa ka. Unsa ba itong lubuhat, sir? Kanto nga time, kabalo ko nga why mo rescue ato nga time ma'am. Ay kuan kanang gabi Nahadlok sila sa segunda Bambartown tapos di ko na makita ng atbang area. Paabot ko ato sa kuan puntang basig nanay mo suri ng mga rescuer. Karon kay ang manok man akong nakuha nato nga bunot. Ikaw pa naman ni ko tagaw ka manok. Oh. Pamino na ako full ra ni sa babaw. Nadala na gid sa babaw. Naaro ni sa babaw kung ilaw pa ni di na ako madugog. Sa konsol man ma'am, akong idea nagkulit kong bato. Ay primera tong singgit ko. Lord, tabang. Nuro din akong tingog ba? Ako na akong tingog. Wala ginakadungog. Wala ginakadungog. Naminaw na po dito sa dahulog sa taas kung napit tao. Wala nang yun ma'am. Bato akong idea na po, mura wala akong singgit ako. Lukdok na po kong bato.
Kita ko ba to? Daan akong tubo. Sa tubo sa jeep. Yung dito sa kilid sa jeep. Daan na po na ako. Luklok na po na ako. Luklok na man tayong tingog. So ana mo, wala ko mong ginakuan. Wala ko mong gini. Duol. Wala ko mong gina rescue. Karon sige na ako luklok yun. Wala ko nagpa-luklok. Paspasan ako luklok. Karon mga buntag na tingali to. Nanay mga rescuer ni. Sorry dito sa kuan. Spesa na bar down. Karon nakaduhog tao. Istorya. Mao to gipaspasan na po daw duklok sa may singgit. Tao ni drone. Karon nakabantay man ko na ay munay ni duklok ana ba. Mao to duklok ko bay. Murag dili na kayo maklaro ng kuan tingog kitong taas ba. Duklok na pod ko. Mung nato diri gilukit ko nila. Taas ko dapit. Ni duklok kan bay. Ang taon ka. Murag nakadungog na sila gyud, may nanay tao. Jeep gyud ato nga time ma'am, tabong gyud di makita. Gamay lang gyud. Ato pagpala nila si Kabkab. Ato kita ilang sakyanan. Ato lipay kay ko sir nga. Nakita na imong kahayag. Dili pa ma'am. Kanang Nagkabkab pa sila. Sa Kabkab ba kay git. Kabkab pa man sila. Pagkala sakyanan mo. Ato nagiris kuan dai pas sa nagkabkab. Karon nakabkaban man to nang nabangag na ingani kadako. Ang mga bato ko, nagkabkab sila dito, ang mga bato nagtagak-tagak. Motong, magagagmay ang mga bato, motong nakita na akong kahayak. Motong, nagpasalamat ko sa Ginoo nga, marisbili ko. Motong, gigayran ako sila sa akong kamot nga. Dili mo pagkabuan, kabkabin kay mo na gamayran nga, kuan, mo na abiyan, makaagir ako dire. Dunggan na sa kanila sir. Dunggan ako mo. Gabas nila ang kuan, atong sa sakyanan. Sa 11 hours ba sir, sinatin ba ka kanina, nakatulog ba ka? Wala sir. Gutom mo? Relax lang ba sir? So for 11 hours, ano ka, kanang relax na ka, sabi gibati gid mo ato kanang Katong time nga nakasulod sa mga gibati, nagdahon baka nga makagawas gyud ka, manay mo tabang nimo, naghandog ka nga lagi makakita nimo makatulog sa mga. Ang sama sa Ginoo sir, ang ko sa Ginoo. Lord, iwasan niyo po dire Lord. Pag na ito Lord, simba na ito Lord. Ano to yung akong history sa iya ha. Ano ko lain church gid. Mo gito ni kung una matay ko dire. Sa kay basig ang mag-rescue sa ako bakko ana ba. Oo, buhi ko dito. Ang pag-rescue sa ko ba. Siyempre magbakot ba yan ang mundong ng singit ka dito kay kaya ba na hindi pagkitagin sa idea sa Ginoo tao ay nakarescue ko nga. Sir, nakay pamilya sir. Ako isawa na ma'am. Nakay mga anak sir. Wala. Kamo lang sa mga asawa o ginikanan. Sir, kanang karon kabalo magita sa imong nasinati na napaka sa trauma, kahadlok, doon sa bagid ang imong karon sir imong gibati karon nga isa ka sa naka-survive no. Sa kini kay imong medyo ta grabe gid nga trahedya nga niabot diri sa inyong lugar sir. Ang bagay ma'am kaya ko lang pa ako. Una ako ng kahadi ba na konti na ako mapakita mo. Kung sila magpumunta ma'am. Pamili ko ma'am. Kauna-una dito ma'am. Nga akong kahibuan. Hindi din ako malinta ni ma'am. Marka na gid sa imong sir. Marka ba? Kami malimtan ma'am. Wala ko ma'am. Hindi ako maalingawan ba? Ang sa una-una ba? Nakatapat ko sa una-una ma'am. Dahil ma'am. Nagsara dito ma'am. Milagro to para sa inyo sir. Dato dito ma'am. Namising dito ma'am. Paskin na sa mga kuwan. Abin naman dito ma'am. Napara ko yun na buhit ko ma'am. Sulod sa jeep, ikaw ra isa makagawas sir. Oo, ako rin na rin sa buhit. Pila mo ato gani sulod sa jeep sir, mga banag. Mga 20 ma'am. 20 sulod sa jeep, ikaw ra ang magulit. Sagara na ato. Kung sira man to biyahe ato. Isa. Barbaros. Kung sa mga sa Noybe. Isang day. Wala ba itong mga trabahang dili. Kas kaya to. Puro dito sila ma'am.